Sakto dili. Gano'n ka lang excited? Makadawat ng kwarta, no? Sakto dili. Kung makadawat mo ng kwarta, sigurado ko na wala gyud may serbisyo nga maayo nga madawat. Sakto dili. Susultihan ta mo ha. Sa kada pamilya, pag gusto ninyo nga mahimong maestra, successful ang inyong anak, kinahanglan mo muhatag og puhunan sa ilang pagka-eskwela. Sakto dili. Mugasto mo. Di ba? Kung gusto na mahimong nurse, gusto na mahimong maestra, imo yun ang ipa-board. Di ba? Mugasto mo. Sakto dili. Pero sa eleksyon, ang inyong puhunan para makakuha ta og maayong serbisyo, kana ra gyud ang inyong boto. Di ba? Maunay inyong puhunan para makakuha ta og maayong serbisyo. Maunang hangyo ko sa inyo ha, inumdumini karong eleksyon na. Inumdumin ninyo ang inyong puhunan anihang eleksyon na ang inyo ragyon nga boto para makakuha mo og serbisyo nga maayo sulod sa tulo ka tuig. Sakto dili. So amo ta mong isgutan ha, naay gisulti si Monsignor Abit, balibare ang kwarta nga ihatag sa inyo ha. Kaya dili. Malagin mo ninyo. Bisan pagkining mga tawhana mo imuhatag ninyo, balibari kay maunay inyong puhunan, maunay inyong ibayad sa maayong serbisyo puhon-puhon tulo ka tuig. Agree mo na ko dili? Musakripisyo mo sa inyong madawat kay aron mangandoy ta parehas sa inyong mga anak nga makabatunta og maayo nga serbisyo sulod sa tulo ka tuig. Okay ba? Mas maayo pod nga atong sundon ang atoang simbahan nga dili ta magpapalit. Kabalo og ngano? Makagaba na wa gyud tay tubig adto 2028. Sakto dili. So mo na ang akong kinasingkasing nga hangyo ninyo. Tistingi ang serbisyo sa Abante Balilihan. Tungod kay nakita na ninyo year 2019, bibo kaayo ang Balilihan. Unsa nakahakong nakadaog, di ba? Kining mga covered court kanang inyong ipangkalsada karon tungod na nato ato silang napukaw. Sakto dili. Unsa nakahakong makadaog ang Abante, unsa nakaha kamaayo ang serbisyo plus programa plus proyekto ug kinasing-kasing pagyud nga serbisyo sa atong mga opisyalis. Di ba? Ayaw mo kapalit, balibali ng kwarta. Kaya dili. Kay mao na inyong puhunan para mahimong successful tang tanan. Di ba? Kay kung dili magpabayad gihapon mo ang impas. Magagwanta gyud gihapon ang balilihan nga walay panginabuhian, nga hinay ang tubig. Di ba? Ug mingaw pod. Mao nay ihatag sa Abante puhon ang kabibuhon sa balilihan, ang tubig, ang panginabuhian, mao na ug ang serbisyo nga tinud-anay. Daghan kay salamat. Abante Balilihan. Once again, daghan kayong salamat, samahan sa Abante Balilihan, Jomar Unaga, and of course, salamat kaayo to our former Balilihan Konsehal F. Chato, pagratag ni sa microphone ni Sir F.